60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo DXDR 981. Tatak RMN. Radyo Mo Nationwide. Nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa pagkikugma mo niini nga magabutanga? Siya mitubag, oo, Ginoo, na sayod kang gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, ati mana ang akong mga nating karnero. Unya mingon usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo, Ginoo, nasayod kang gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati mana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong hikayon si Jesus mingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon. Gihigugma mo ba ako? Si Pedro mingon, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod kang gihigugma ko ikaw. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Bagaygala mga tinahod nga tigpaminaw, ang tulumanon nga kiuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniano sab sa kanginan. Mao gyapon makikuban kininyo iniubos nyo galagad Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Uban sa Pikas Lawak ng atong amigo si Danny Luod sa technical side. Kay alang ni atong wala ka paminaw sa miaking Domingo, no? Matingala o niya itong medyo naanad na po, no, sa version Tagalog na ito gatulumanon. Pahibalo alang ninyo nga ni atong miaging Domingo nga nibalik ta sa Cebuano version, no? Bisaya version nga tulumanon kay atong giduha ang atong programa, no? Duha Tagalog version sa balay nato himuon diretso gyud sa internet online, ug ang Bisaya version o Cebuano version nga programa diri nato pagahimuon sa RMN Dipolog. So parang dili mawala po ang atong Cebuano gyud nga programa. So diri balik ta, no, sa atong programa nga Cebuano version. Pero sa atong programa sa sa balay, no, diretso, no, sa internet online Tagalog version. So atong gipalapad ang atong pag-alagad, no, sa atong Catholic Faith Apologetics. Pinagis pagkama gyud og duha ka klaseng programa, no, Tagalog ug Bisaya. Mga igala, no, adlaw karon nga of course, no, Domingo kay madag Domingo magyud atong tulumanon o alas 12 sa kaudton ngadto na sa
una no sa hapon. Pizza 7, Pizza 10 no sa bulan sa Hulyo tuig 2011. Okay, atong kibasa ang San Juan Kapitulo 21 tudling 15 ngadto na sa kinibang 21 ay to kay 17. Mahitungod ni sa atong pangutana ba sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kang Simon Pedro diin magkapahuna-huna nato ba unsa may dakong mensahe ni ining pangutana sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kang Simon Pedro nga katulog yun niya balik-balika ba unsa ka mahinungdanon ang maong pangutana o unsa pud ka mahinungdanon ang tubag ni Simon Pedro. May kalabtanan ba ka ni no sa atong kinabuhing Kristiyano sa atong panahon karon, no? Noong mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw o mga ginikanan, kung Biblia na ganyan atong kutloon, no, ang mga naisulat na sa Biblia mo atong pagkabasahon o mga higala, wa magilaing tumong tuyo nato, no? Mao ang atong pagtuo, no? Ang atong pagtuo nga maghatod nato sa kinabuhing tinuod yun nga kana bang Kristiyano, no? Atubangan sa atong labang makagagahom ang Dios. Kinamagod na hipatik dinhi sa balang kasulatan, no? Ang mga mensahe nga nagtukan o kung nakahibalo na ta nagpahinumdom, no? Nagpahinumdom nato mga Kristiyanos kung unsa ang kinabuhing Kristiyanos kay diri sa kalibutan ko daghang kaayong mga kinibang kabalda, no? Daghang mobalda na to nga makalimutas tong pagtuo mao na nga kining mawala pud tas passing, no? Ang dalan nga dili unta moy atong gustong adtuan mo mahinoy na agyan na to nahinumdum ko sa ingon ni San Pablo sa iyang sulat usab nga mabasa na to dinhigyapon sa Bagong Testamento. Yan ay mga higayon-gayon nga ingon ana ba kitang mga Kristiyano, no? Although binunyagan ta, Kristiyano ta, apan masimang pagyud, no? Masipyat pagyud. Inaon mo naman nagkitaho raman ta, no? Sipyat ang atong unang ginikanan. So gumikan sa ilang sipyat kita usab nakapanunod sa ilang sipyat. Pero ang importante lang wala kita biyais Ginoo ba, no? Wala kita talikti niya nga walay medios o wala na chance nga makabalik ta niya. No, na ay chance. Ug mao ni naa dinhi sa Biblia mahibaw-an nato gitudlo sa iyang mga mensahero, no, sa iyang mga ministro, no, sa atong mga kaparian, no. Mao na nga manalinghog ta, no, pud sa ilang mga gipanudlo nato. Pero sad to say, no, sa atong panahon karon no mga higala, no, kay medyo usa sa atong nakita ba nga medyo nasimang ta, no, kita mga Kristiyanos. Pwera lang sa wala masimang, no. Putang ipasabot referido lang sa matungnan. Ang matikdan nato ning puntuha ba nga asang bahina ta medyo murag nasimang, no. Okay, no, ang mensahe gud ni no mga higala, no, nga atong nakita ba nga kining pangutana ni Kristo nga tukang Simon Pedro pag sukod ni, no, pagsukod og pagpaniguro ba, no, sa tinguha ni Kristo o sa tinguha sa Dios nga angay himuon ni Pedro, no, kung siya si Kristo wala na, no, kay siyempre, no, nahimo man yun ng
piniyalan si Simon Pedro. Kung basahon na ito ang Biblia, sa mga kamong naminaw karon din mga dili katoliko o mga katoliko man, dunay mga piniyalantang gituhuan, no? Ang ubang mga Kristiyano nga kanang gitawag nato og mga separated brothers and sisters sama sa mga born again, sa Assemblies of God, Seventh-day Adventist o Iglesia ni Cristo. Ang piniyalan sa maong mga tinuhuan nga gisgutan nato, mahimong ingnon nato ang ilang mga ministro, ang ilang mga pastor, no? Nag-iisip nila nga piniyalan sa Diyos mo na nga kini ilang gipatalinghugan, no? O na matag simba, siyempre ang mga matuhuon, maminaw, no, sa unsay kanabang pakigpulong sa pastor o ministro o sa ato po diri sa Katoliko sa atong pari. Pero sa dihang ato nang mahibawan nga ingon ana na ang dagan sa atong pagtuo, apan dili kalikayan nga naapoy sama nako nga gustong mo utingkay, no, aning mga pagtuo ng ato nang gibarugan, no. Buot natong ipasabot nga gusto natong utingkayon tungod kay ang Biblia nga atong gihimong gabayan sa atong pagtuo. Maupod ang nagtudlo og nagpahinumdom nato nga magbantay ta kay dili tanan nga magtudlo aning Biblia, magtudlo og pulong sa Ginoo, angay na natong tuhuan, no? Buri pasabot pa nga natay kanabang himuon natong pagpiho kining atong nahibaw-an, maubag yun ang tinuod. Body pasabot, no, dili man maayo isulti na to og paminahon, no, nga naadyoy mga baka kaaning tanan, no. Siyempre kitang tao masalaypon. So sa atong pagkamasalaypon, mahimo nga kita mahimong instrumento usab sa mga sayop nga mga pagtudlo o mga baruganan. So sa ako nang giingon sa niadto pa nga dili mo ko ganahan unta mo manudlo o musulti og ingon aning mga pulongan nga medyo against sa pagtulunan sa uban, no? Labi na ako sa Katoliko na nalipod ko sa pagtuong Katoliko. Of course tungod kay naa din hipog ko nakasabot. Niadto, no, sa niaging programa akong gipahibalo ninyo nga niagi pug ko og nalibog ko, niagi ko og biyaan na unta nako ning tinuhuang Katoliko, no? Tungod lagi sa mga kahibalo na hibaw-an usab nato gikan sa ubang tinuhuan. Nya sa ako nang gingon nga tungod kay nakasabot nako sa tinuhuang Katoliko karon, o naginahinay na akong paambit kaninyo. Kini gong pangutana ni Kristo ni ngadto kang Simon Pedro mga ikala, dili nato ni isipon ba nga basta pangutana lang nga wala ni siya bili, no, so pagpangita nato sa tinuod. Kay sa laing sitas po sa Biblia, no, nahinumdum mo, no, kung kamo nagbasa sa Biblia, doon ay mga pulong nga itong Ginoong Hesukristo din nga particular kaay ko ni ini ba nga kinibang word kining kung isgutan nato ning masum up nato ni siya sa usa ka pulong ba nga usa, no, usa o one, no, buot na ko ipasabot ang Ginoo sa atong kinabuhi din hiisip iyang mga sumusunod. Gusto siya anang kinabuhing usa, meaning adunay kahiusahan, no. Nainumdum ta atong mga pulong niya nag-ingon siya nga, amahan, mausa unta sila, ingon nga ikaw og ako usa lamang, no. Panaghiusa ang gusto ni Kristo. Wala sa iyang hunahuna na nga ang ideal nga o kanabang atong himuong batunan sa tong hunahuna nga, no, sama anang nakoy nahibaw-an nga okay lang nga lahi sila didto, lahi po ning kuan, then ay panagbangi na ay pagtudlo nga lahi anang grupo ha, then dito po sa pikas grupo lahi pod,
Doon na ba'y kanabang lahi-lahi o kanabang sa talang inon talang panagbahin-bahin, no? Sa laing pagkaistorya mga higala, wala sa hunahuna sa Ginoo nga kanang panagbahin-bahin, no? Sekta-sekta nga walay panaghiusa, no? Dili gustong ginawa na. Pero murag nabantayan ako nga daghan sa atong mga igsuon karon nga okay lang. Nagaling maingon nga pisag unsa lang basta Ginoo ra gihapon. No. Atong gustong malinawan ang tanan may tungod na ani, no. Dili na mao ang tumong ug tuyo ni Kristo nga bisan unsa lang, no. Unang-una mga higala, kung ato lang huna-hunaon pag-ayo nga, kung ang Dios usa lamang, no. Wala man siguro'y Kristiyanong relihiyon ron nga musulti nga ang Dios daghan, no. Sa akong nahibaw-an, halos tanan nga mga Kristiyanong relihiyon o pundok nanudlo nga usa ra gyud Dios. Pero diha sa usa ka Dios adunay managlahi pod og pagpadayag pa. Mao ning relihiyon nun lain-lain, lahi og eksplanasyon. Pero buot nato yung subayon gyud kung asa gyud ang kanabang pagpanudlo nga naa ang fullness o naa ang kinatibuk-an. Buot na akong ipasabot. Kristiyanong pagtulunan ba nga naa niya ang tanan, no? Kay sa ako gong eksperyensya, sa ako gong nakita sa mga tinuhuan karon sa kalibutan mga igsuon. Naay mga Kristiyano, no, bisan ako, no, nagbarog ko nga ang tinuhuan jud nga naa ang fullness of the truth, ang tanang kamatuoran naa niya kini sa simbahang Katoliko, no. Hinahinay na ako nag-eksplikar ninyo. Pero samtang nagbarugo aning simbahang Katoliko, wala biya ko moingon nga ang ubang relihiyon wa na gyud impyerno na o sayop na gyud sila kay ni nabulag sila diri sa tinuod nga mao gitukod ni Kristo nga gipasakupan nako, no. Di ko moingon ana, no. Kay sa ubang tinuhuan nakita nako nga naapoy tinuod, naapoy kamatuoran sa mga gipanudlo. Kanang gitawag na tog mga pagtulunan nga common rapod sa atong gituhuang sa Katoliko. Kana ding pag-ila nga usa lamang ang Dios. Gitudlo man po na sa ubang tinuhuan. Sa Iglesia ni Cristo, sa Seventh-day Adventist, sa Born Again, Assemblies of God, gitudlo na. Yang simbahang Katoliko gatudlo gihapon ni ana. Pero ang pagtudlo ni anang usa lamang ka Dios adunay panaglahi, no, sa pagparayag ana, no, sa kanang Jesus is Lord, lahi po ang ila, kana pong kang kibuloy, kanang usa ng grupuhan nila. Lahi po ang ilang presentation so sa lamang ka Dios, pero naghiusat ang tanan sa pagtuo nga usa ra gyud Dios. Unya naaman po'y pasahay diri sa Biblia nga nag-ingon ang Ginoo nga magbantay ta kay dili ang tanan nagtawag niya o nanudlo mahitungod niya nga tinuod gyud nga iya. Kay matud pa niya ang tinuod gyud nga iya kadtog yung nagsunod sa tanan niyang pagbulutan. Dili itong nagsunod lang sa pipila o niya ang uban kay lisod kayo himoon, lisod kayo tumanon din dili din buhaton, no. Gusto ang Ginoo kanabang matinud-anon yung kayo nga magtutuo. Nga wala agi sayluan sa gusto niyang sundon, no? Kaya sad to say itong panahon karon nga pili-pilion naman nato, di ba? Pili-pilion na nato, no? Naipagtulunan din nga gidili ng kanang contraception sa family planning. May quote usbon ako, no, katong Henesis 38:8 ngadto sa 10 nga si Unan nag-contraception siya kay di siya gusto nga kanang makaanak adtong higayon na, no, siyang panahon. Unya na suko ang Ginoo niya, no. So bawal ng contraception, no, sa atong pagtuo, no, diri sa Biblia. Nya bisan sa Bagong Testamento wala gihapon na. Wala na bag-uha hangtod sa panahon. Pero niabot ang panahon nga dunay nag-usub ani.
o gatong meeting sa mga Anglican o Protestanting grupo ni adtong 1930 nga okay na, no? Ang gituhuan ni adto nga sayop ang paggamit ng kontrasepsyon giusob, gibag-o. Naarba na sa Kawikaan, nalimot ko sa bersikulo nga kanang bag-o-bag-uhor na to og unsay pagtulunan nga kanang daana nga wala pud giusab sa Bagong Testamento nga kini buot gyud Ginoo nga ipadayon. Kinahanglan ipadayon gina to na usbon. Muna ang ubang mga Kristiyanos, pilion lang nila ba ang gusto nila kadtong murag di nila makaya ang pagpuyo aning pagtulon-ana, mahimong usbon nila din ila ding irrationalize, no? So mao na nahitabo tong panahon ron nga naay mga Kristiyano pudrong pundok, no? Nga sakit na ko ni istorya kay di ko ganahan istorya ani kay daghang maigo nga tinuhuan. Nga ilang gi-rationalize, ilang gi patuoron sa ilang pagpanudlo, no? Labi na ning mga iglesia ni Kristo na to, mga igsuon na to iglesia ni Kristo, ilang gipanudlo ron sa ilang mga sakop nga okay ra, no? Okay ra ang paggamit og kontrasepsyon o kanang hadlangan ang kinabuhi, babagan ang kinabuhi nga mahimo unta diya sa sabakan sa o tagoangkan sa kuan inahan. Gani ila pang balit aron kana kunong family planning nga natural nga gitudlo simbahang Katoliko, mao hinoong kuno na immoral kay dili kuno maayo ng pagpugong o pag-abstain. Kay kanang mura kunong sana kana kunong pagtalik sa mag-asawa. Kinahanglan man gyud kuno na. So di na pwedeng pugong-pugungan. Na nahimong immoral mahinoong kuno ng natural family planning din ang kana kunong contraception nga pamaagi nga babagan nimo ang kinabuhi, pinagi og condom sa pana contraceptives o unsa pa nang paagi diha nga mababagan ang posibleng pagburos sa usa ka kana bang ginikanan sa kananay. Muragi ang kanhi sayop gihimo bang insakto sa daghan ng mga Kristiyano ron, dili lang ng Iglesia ni Kristo, bisan ubang protestanting grupo nga ni akseptar anang kontrasepsyon. Mga igala. So naapod ris Biblia mismo kung nagbasa ta, no? Makalimot lang ko sa ubang mga teksto kana galing di na kukutloon kana nakalimot ko. Pero I'm very sure og kamong nagbasa sa Biblia hibalo mo nga naagyo na, no? Nga moabot ang panahon nga dunay mga tao nga kanang ang insakto, ang maayong pagtulunan himuo nila ng sayop. O kana pong sayop himuo nilang maayo, no? Na kanang pagtulunan lagi nga gidili ng contraception o kanang imong babaga ng kinabuhi nga posibleng mahimo na unta diha sa kuan nanay, no? Mura ba violate, no? Gilapas ang kanang gitawag na balaod natura. Natural law. Okay, sa natural law, mga igala, nga kung mag-lovemaking na ang mag-asawa, no? Siyempre, kung okay, no? Ang lalaki, no? Then, no, ang babae, okay din, fertile, no? So, naturally, mga higala, no? Ang natural yun ni ana, nga balaod, nga aduna gi pagtagbo sa kanang similya sa lalaki o kining sa egg sa babae, no? So, makabuo o makahimo sila pag-ong kinabuhi as kanabang gitawag na tog bunga sa paghigugma nilang duha, paghigugmaay nilang duha. So imo nang babagan, so mao na imong gilapas ang balaod natural. Ug mo na ang gitudlo sa simbahan. Pero naapoy simbahan ron nga Kristiyano gyapon nagpaila gyapon nga ila nang giusab. Nya buot nato ng butyag ninyo mga higala, no?
para magkapamalandong mo kamong mga naminaw ron kung kinsay nagsultis tinuod. Okay, mga igala, kining pangutana ni Kristo nga tukang Simon Pedro sa atong kasinatian gud ni ani, no? Pag-ingon niya, Pedro, kihigugma ba ko nimo? Siyempre, wailain man yung tubag ni Pedro nga naapo sa hunahuna sa Ginoo nga. Ang yung tubag ani, of course, moingon yun siya, Ginoo, gigugma yun ka na mo, oy, di lang kay ako pagani, no? Pero ang pangutana ni Kristo siya, yung gipangutana siya, gigugma ba ko nimo? Of course, alang-alang naman kung moingon si Pedro og wala ko higugma nimo Ginoo. Unya, kung mutubag si Pedro ana nga gihigugma kanako lagi Ginoo. Wa man gyud poy laing kuan ba? Wa man poy laing yung sakto nga panguna-huna o pangisip. Nga kung ang usa ka tawo nahigugma diha nimo, kung tinuod nga nahigugma, ang maong tawo nga nahigugma, mupahimuot yun na siya sa tawo nga iyang gihigugma, di ba? Buot na akong ipasabot mga higala. Ang pagtubag ni Pedro nga tukang Kristo nga, Ginoo gihigugma ko ikaw. Hibalo ka ana, sayod ko kastanan. Kana nagpasabot mga higala nga, bisan unsay isugo dayon ni Kristo. O kana bang gustong buhaton ni Kristo nga agon sa iyang gusto nga kini buhaton yun ni Simon Pedro, kinahanglan yun nga si Simon Pedro iya ginang buhaton gun sabay isugo unsa imando ni Kristo ngadto niya buhaton yun ang Simon Pedro kay nabagoy gugma niya moingon ka nga nahigugma ka sa imong ginikanan, nahigugma ka sa imong asawa ba o sa imong o ginsa na imong gihigugma. Unya dili ka mo buhat sa unsay gusto anang imong gihigugma. Sa atong apas gud niini nga ang pangutana ni Kristo nga tukang Simon Pedro mura ni siya o kanabang sa akong giingon na miagi na akong programa ni adto pa nga nakita nako dinhi nga mura gipapirma. Gipapirma ni Kristo si Simon Pedro. Kay kining pangutanahan gud og kining tubag ni Simon Pedro sama ra man gud ning naingon ani ang nahitabo gud. Kay pagpangutana ni Kristo nga gihigugma ba ko nimo kuan kining gihigugma ba ko nimo Simon Pedro? Natural ang tubag ani gihigugma. So kung gihigugma, so andam ka mutuman sa akong isugo nimo, di ba? Kung atong iparaphrase. Mga igala, no? Kining mando ni Kristo ngadto niya, kung gihigugma ko nimo pwes at imana ang ako mga karnero. Para nato mga higala, importante kaayo ni sa atong panahon karon labi na nga nabahin-bahin ta. Kay kinigong hitabua kuani mga pulong ni Kristo sa dihang taliabot ng mawala na siya diri sa iyang ministry diri sa yuta nga kanang makita siya. Meaning mubiya na siya, kay mobalik lagi siya dito sa iyang amahan dito sa langit. So ang iyang trabaho go diri sa yuta sa tung diri pa siya wa pa siya mo sakas langit, mao man ang pagdumala, ang pagpangulo. Kay dili lagi buot ang Ginoo nga kanang mga karnero way magbalanday, walay mangulo. Kay kanagong usa ka katawhan ba nga walay labaw, walay sana magbalantay, katibulaag, bahin-bahin. Ga nato ba mapamatud-an ba nga ang Ginoo di gyud gusto og panagbahin-bahin nga naman. Kay kung gusto pa okay lang ni Kristo kanang panagbahin-bahin, di na unta siya magpili ni Simon Pedro nga ingnon niya nga Pedro dumalahan ni akong mga karnero be. Dumalahan ni nga ikaw mo'y mangulo ani.
Kay naa sa hunahuna sa Ginoo nga ang usa ka ideal nga organisasyon, usa ka maayo nga kapunungan o usa ka hapsay nga gingharian nga doon na gyoy labaw, doon na gyoy mangulo. Nya kay sa atong panahon karon murag gitaligamaan man no. Kining ranggo ba o kining katungdanan ba sa usa ka tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit nga atong gituhuan atong mga Katoliko nga gihuptan ni Pedro una ni adto. Dayon gipanunod ni sa atong mga santo papang mga sumusunod. Daghan mang dili mo tuoan Muna makaingon ko nga sa ubang mga Kristiyanong pundok, although na ay mga tinuon silang gipanudlo sama anang kinahanglan ang magtiayon maghigugmaay. Dayon kanang mga Kristiyano nga supak pod anang pagpatay sa kinabuhi nga naa sa taguangkan sa usa ka nanay, no? O kanang abortion. Naapay ubang mga religion nga uyon pod sila sa atong pagtuong Katoliko nga bawal lang abortion. Nya ang Dios usa. Ug unsa pa na mga pagtulon ang Kristiyano nga gitudlo nato mga Katoliko nga gitudlo pong sa ubang relihiyon, mo na makaingon ko nga sa ubang religion naagyapoy mga tinuod diha, naagyapoy mga kamatuoran, pero sad to say gikasubo kus pag-ingon nga kulang, no? Muna ba incomplete? Ang kumpleto nga pagtulunan sa Kristyanismo naa sa tinuod nga pundok nga gitukod ni Kristo. Mao ni kinahanglang pangitaon na tumahigalag wa patakita. Pero sa una, I tell you, no, sa ako na ning giingon sa miaging Domingo nga lahi biya. Sa una, nituo biya ko anang gituhuan sa uban nga kining gitudlos Katoliko daghang sayop din apoy kulang. Pero karon sa akong pagstudyo mga higala na akong na pamatud-an, akong nasinati nga nabali di ay. Naaday diri tinuho ang Katoliko ang tibuok nga pagtulon ang Kristyanismo. Then sa ubang tinuhuan naagyapoy kamatuuran pero kulang. Daghang kayong kulang mga higala kana lang pagpamasaylo og sala sa mga ministro o sa mga pare. Naamo na sa Biblia, no? Katong sa San Juan 20, 19:23 nga klarong gihatagan ni Kristo ang iyang mga ministro sa pagpamasaylo og sala, no? Gahom sa pagpamasaylo og sala nya mo na sa ubang tinuan. Wa sila magtudloan na. In fact, wala gyud kumpisal sa ubang religion mga higala, di ba? Kay kuno kanang mangumpisal ka diretsuhanay ra kuno si Dios. Inaamang po'y mabasa sa Biblia nga mangumpisal ka sa Dios. Pero wala nila itudlo nga naay paagi ang Dios nga kung mangumpisal ka niya, ipaagi ni mog pari, ipaagi ni mog ministro niya. Na wala man na sa ubang tinuhuan. Dahil kining katungdanan ni Simon Pedro kanang pagkatinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit, mo man na pagkatungdanan man sa pagkasanto papa. Ano ba unsa may prueba na to nga kanang katungdanan sa pagkatinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit kanang sa San Mateo 16, 18, 19. Katungdanan as pagkasanto papa ngano mga higala. Kuan ko na gisugo ko ka nga mudumala ka, mangulo ka. Usara may magbalantay si Kristo raman nganong iya man gi-appoint si Pedro be nga ikaw kay muwa naman kung balik man kustaas be ikaw may akong tudloon dumalahan ni ako mga karnero. O man to nga katulog yun balik-balikan ni Kristo ang pangutana para katulo murabag kanang papirmahon kariya sa kanang kurte ug unsa pa nang diha bisag sa bangko ug unsa pa diha mag-loan ka diha kwarta ka diha di ba hasta kapila ka papirmahon kay katong tubag ni Simon Pedro mga higala nga Ginoo gigugma lagi kanako mo to'y pagpirma niya nga Ginoo andam kumutuman sa imong gusto o unsa imong isugo nako. O mo man to'y tahas ni Kristo niya at timan na dumalaha ang akong mga karnero. Nya tulo pa duha pa ka klaseng karnero at tulo gani gikatulo man tong pangutan katulo pod baingon siya at timan na ang akong mga nating karnero. Sa ato pa katong bata pas pagtuo dili pa hamtong. Nya mga karnero nako ito pa mga hamtong na. Then kaduha niya ingna nga atiman na ako mga karnero, atiman na ako mga karnero. Kay duha man ka klasik po ni mga karnero gud nga mga hamtong. Ang usa ministeryo o ministerial sama sa mga pari, obispo.
Dayon ang laing grupo po sa mga karnero katong dili ministro ng mga laiko. Pero katong mga nati mo tong dili pahamtong sa pagtuo. So tulo ka klaseng karnero mga higala. Nati sa to pa dili pahamtong. Dayon ang mga karnero, mga hamtong gibahin pus duha, mga ministro o dili ministro. Sumuna nga wa mo matingala, wa mo makabantay nganong katulo balik-balika ni Kristo pagpangutana. Pedro gihigugma ba ko nimo? Pagingon niya, gihigugma ka nako, Ginoo. No, okay, gihigugma mga ko nimo at iman na ang akong mga karnero. Nating karnero pa day una. Then kay dili man kay ang mga karnero ni Kristo di naman kay mga bata lang. Na may mga nahamtong na mo nang gisuble na po niyang pangutana. Pedro, imo ba kong gihigugma? Okay. Ingon mo mong yun itubag ni Pedro ron. Gihigugma lagi ka na ko, Unyor. Okay, gihigugma mga ko nimo. Dili lang kay mga nating karnero. Mo imong atimanon, hasta pog mga hamtong. Atiman na ang akong mga karnero. Unya kay duha man ka klase nga mga karnero o mga hamtong, mga ministro og dili. Mo nang gikaduhan niya pagpangutana ng Pedro, imo ba kong gihigugma? Kaduha niya balik-balikan ng instruction nga atiman na ang ako mga karnero, atiman na ang ako mga karnero, kay duha man kaklase ang mga hamtong sa pagtuo mga higala. So mo na katungdanan as pagka Santo Papa, kay kanang Santo Papa god labaw, leader, titulo na sa Dios. Iya man na sa Dios, mo bitaw ng ubang mga tinuhuan pod nga mo atake anang katungdanan Santo Papa. Mingon na kana inyong Santo Papa nagpaka-Dios nga naman kay Holy Father god niya, kay usa na may Holy Father na sa Mateo 23:9, ayaw kamo pagtawag og amahan diri sa yuta kay usa ra inyong amahan sa langit, ang Dios. Di ba? Di ba ingon sila? So ang ato pong husay niya na mga higala, tinuod mo na kana galing tao nga magpataas kanang iyang ilugo ng katungod sa Dios nga iaara nang magpagka-Diyos, dili na pwede kay usa ra may Diyos. So kung kanang pare nagpaka-Diyos pa na, nagpataas yung gagalingon, adi na siya ang ayan tawag og amahan kay samang giilugan niya ang Diyos. Pero kanagong pagtawag na tog amahan o papa sa atong Santo Papa o kanatong mga pare, Father, dili man na pagpagka-Diyos na ambuti pasabot ana. Ang ilang katungdanan god nga piniyalan, inani man gud mga higala. Di ba katong pag-ingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta? Referido to sa mga tao ditong iyang gipasabot nga mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod nga nagpataas ilang kagalingon nga iyang buot pasabot kining klase sa mga tao di niya nga iyang tawag og amahan kay mura ni sila nagpaka-Diyos kay mapahitason. Pero sa sumpay ningon si Kristo, ang labaw diha ninyo kinahanglang mo alagad. So nagpasabot po sa unahan nga di siya supak nga moilata og amahan, moilatag pangulo basta nagpakasulugoon. Sinugo ba? Nya mo man ay katungdanan sa mga pare, sulugoon man na sila sa Dios, sulugoon man sila ni Kristo. Mao na nga ang titulo sa Dios ilang magamit. Inani man gud mga higala. Kung matinumanon ta sa Dios, ang titulo sa Dios iyang ipaambit diri nato sa iyang mga alagad. Have you notice mga higala diya sa Book of Corinth, katong ningon si San Pablo, ako nahimong amahan ninyo sa maayong balita. So, bilang isip usa ka sulugon, ang imong katungdanan sama nga ikaw amahan. Di ba mga higala? Kaya nagpakasulugoon ko ka. Mao na nga kanang katungdanan sa pare, amahan, dili ingon nga Dios sila, kundi isip usa ka alagad. Kaya ningon man si Kristo, ang labaw diha ninyo kinahanglan mo alagad siya. So, magpakasulugoon siya. Niya mo man ay katungdanan sa itong mga pare. Sulugoon sila nato sa kinabuhi nato nga pakanon ta nila sa mga butang espirituhanon mga higala. Yan problema dili po mo tuo, di pa pag-ingon sa pare nga supak ng Ginoo anang contraception, ay di po mo tuo. Yung supak buta kay pagtulunan na kuno sa pare.
Di ra ba na pagtulunan sa pari mga higala. Ang pari ra igo ra nga reeko anak gatudlo na to kung sinay gitudlo ni adto pasukat pasinugdanan sa Kristyanismo. Wa pay Kristyanismo mga higala kanang kontrasepsyon gibawal na ano katong laging sa kaso ni unan. Anis akong nahibaw-an mga higala ang bisan mga unang protestante, si Martin Luther, si Calvin, katong mga banggiitang mga prime mover sa protestante, puros gina sila. Naghiusa nga ila pagaling kutloon tong teksto sa Genesis 38, 8 to 10 mga higala sa pagproebar nga sayop ng contraception. Unya, mao lang, gisayon-sayon lang pag-abot ni atong 1930 giusab sa Anglican mga higala. Sumunang ako gining balik-balik ko ninyo para makahibalo mo ug unsa pagtulunan mga gibag-o nga gisupak tung daan nga maunta to ipadayon mga higala. O kinaay nag-text din nga, ingon siya nga, ako man yung gitanaw, di man ipabasa tanan. Ako lang po respetuhan, dili ni ipabasa tanan yung text. Ang iya lang unod ris pangutana nga, ingon siya nga, okay, kanang murag muuyon kuno siya ng about sa contraception kay mabasa man, nga gidili gyud kuno na. Pero how about kuno, veritas, kana kunong igpapahulay ba, nga, anong Domingo naman na nga Sabado man na sa Biblia? Well, ako po nino gamay ra matag oras pero ako ning move on lang pero na ako separate topic ani mga higala. Kanagong kasus igpapahulay no mga higala. Ingon ani na, no. Naay mga pagtulunan sa daan nga pag-abot diri sa Bagong Testamento dunay katumanan. Duna bay kana bang transformation? Kanagong igpapahulay nga Sabado kung imong yung ayuhog tuon ris Bagong Testamento, doon na siya transformation. Doon na bagong panglantaw sa Bagong Testamento. Sama ba pananglit? Kadtong tuli no, sa Daang Testamento. Doon na siya transformation sa New Testament. Gilisa na siya bunyag. Pag-abot sa Bagong Testamento, di ba? Kadtong ilang halad-halad kung makasala sila, mo patay sila hayop. Oh. Di ba sa Bagong Testamento, dili na kay katong bayad yung sa atong sala, katong kamatayon ni Kristo. Di ba? Then, kung sa pato, mga piyesta nila sa una, pag abot diri sa Bagong Testamento, gihinay-hinay na nga gipang transform na, lahi na ang panglantaw. Dili na parehas gyud sa una. So, tanaw na to nga, kanang napulo kasugo, tudlo gihapon na sa Katoliko, pero naay transformation kung paglantaw sa pahulay mga higala. Kay diha gali no kung kanang Sabado magtigom na ng mga Hudeo. Ang kinabuhing Kristiyanos dili na gyud sama sa daan bang pagtulunan nga kinahanglan panahon gyapon igsilimba ng adlong Domingo. Dili kay bisan sa Bagong Testamento mga higala kanang igpapahulay nga Sabado gihinay-hinay na nila eksplikar sa mga apostol nga no, dili na ni mo atong espesyal nga adlaw. Ngano? Si San Pablo mismo mga higala atong na napiho nga buhing ebidensya nga nakiglantugi sa adlawng Sabado. Niya ka na makiglantugi ka sa adlawng Sabado no mga higala. Prueba na nga dili na mao ang adlaw alang sa mga Kristiyanos nga espesyal nga adlaw. Unya ang ilar bang igtiligom wala lang nila tawag igpapahulay nga kanang klaro gyud gawa sa usa ka bersikulo nga masabot nato nga ang Domingo pahulay kanang sa pinadayag 1:10 kana rag yung sitasa nga medyo klaro nako sa akong pagtuon. Pinadayag 1:10 nga kanang adlong Domingo pahulay sa to pa igpapahulay kanang sa linatin nga Biblia ba nga niingon diha si Juan nga nadiha Yupuy in el espiritu in el dia del Domingo. O, kung na pinadayag 1:10, adlaw sa Ginoo kuno. Niya, sa linatin, klaro kayong Biblia, del Domingo, adlong Domingo na. Then sa Lydiard Word Translation sa in English mga higala, giingon dito, I was worshiping in the day of rest. Nasa ato pa ka ng adlong Domingo, adlaw sa Ginoo, then gitawag po siya rest.
Pero ang gitawag og igpapahulay balik-balik diri kanang adlaw Sabado kay mo man na igpapahulay sa mga Hudiyo sa una. Pero gipadayon gihapon na nila. Pero kung tan-aw nato ang grupo sa mga Kristiyanos ug ayuhon nato nagtan-aw ng Bagong Testamento, dili na ilang espesyal nga adlaw. Kay makiglantugi maslaan ang adlaw. Og anha sila sinagoga ang ilang rason. Dili ingon nga nagtudlo sila nga sabadista po sila kundi gitudlo nila ug unsa ang pagtulon ang Kristiyanos niya mo po nang adlaw ang igkatapok sa mga Hudiyo kay mo man na igpapahulay sa mga Hudiyo Sabado. So natural magsangyaw na sila diha ang adlaw dili ingon nga sabadista na ang mga apostol. Kay kang pare bitaw magmisa og kanang adlawng Sabado, di man ta moingon nga sabadista ang pare labi na ron nga taga-adlaw na misa. Pero ang espesyal gyud nga adlaw alang sa mga Kristiyanos kanang adlawng Domingo. Usa sa hinungdan mga higala kay mao ning adlaw nga katong nabanhaw si Kristong nipakita siya adlawng Domingo gyud mga higala. Unya si tan-aw na to sa Biblia then sa laing Domingo na pud mo pakita na pud ang Ginoo katong nabanhaw na siya. Mao na nga natanom sa hunahuna sa mga Kristiyanos nga ang adlawng Domingo unang adlaw semana espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos. Mga higala. Unya, kung tanaw na to, tungod kay ang simbahan ni Kristo gapadayon man, tanaw na to sa history, wa gyud tay mabasa mga higala, no? Diya sa naghinapos nga bahin sa unang siglo, diya sa ikaduhang siglo, ikatulong siglo, kay nagpadayon man ang simbahan ni Kristo, kay gisaaran gud nila nga, iya guning gisaaran nga di guni maguba, kini magpadayon gud. Unya, kay wa naman yun ang adlong Sabado mga higala nga adlong igsilimba nila kay na palhin man sa adlong kuan kana bang Domingo unang adlaw semana. Unya dili po ni gani mo against sa napulo kasugo kay katong sa napulo kasugo mingog unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala man pud maghisgot gud ang napulo kasugo. O unsang adlaw ka mosugod og trabaho. Sa ito pa nahulog nga seremonyal ang pagpili unsang adlaw ka mosugod og trabaho. Ang mandato sa napulo kasugo giingon ra unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Sa ito pa ang divine law mao na unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Nya wa man giapilyag unsang adlaw ka mosugod og trabaho mo na nga ang pagpili unsang adlaw ka mosugod og trabaho naapil ka. Naapil na sa seremonyal ang pagpili unsang adlaw mosugod kag trabaho. Nya kay mga Hudiyo sa una mosugod sila trabaho namang unang adlaw semana maong Domingo mo nang natural ilang ikapito mao gyud ang Sabado. Pero sa Bagong Testamento doon na lagi transformation. Dili naman na first day of work labi na itong panahon karon. Dili naman Domingo mga higala. Lunes naman. Lunes na ang first day of work na to. Da isa to pa ikapito na to Domingo, di ba? Sugod kag Lunes, di ba ang ikapito Domingo? So to pa mutakdo gahapos na pulo kasugo. So mo nang malinaw na to mga higala mo kalibog ha. Nga kun ang kuan kanang tuli sa daang testamento gitransform na siya og bunyag sa Bagong Testamento. Niya kadto pong halad sa pagpakasala nga pinagi atong magpatay kag hayop isip bayad sa imong sala sa daang testamento. Pag abot sa Bagong Testamento gitransform na ang katumanan ana kadtong kamatayon ni Kristo sa krus, di ba? Sumo na nga dunay kuan kanang bag-ong panglantaw padahon diri sa Kristiyanos. Yaningon guys si Pablo sa ulugon ta ang bag-ong piyesta, no? Nalimot ko sa tong tekstuha. Sa pagsintro gyud kuno sa kaputli mo na ato mga piyesta ron giilisan po na to. Piyesta kanang sa kaputli katong kinabuhi sa mga santos. Mo adlaw sa ilang kamatayon diin na martir sila kay ang ilang kabalaan mo'y atong tagaag importansya mo na nga katong mga piyesta sa daan wa na to kay dili ingon nga wa na gyud piyesta kun dili naa gyapon pero sa bag-ong pagsaulog sa piyesta nga magsentro sa kaputli pero magkaguol kay mga Katoliko wa kasabutan kay kailang piyesta kuno lulinghayo raman kaon-kaon raman hubog-hubog man pero dili man ta mo'y gitudlo sa Katoliko.
kung tun-an yun na to, nga kanang piyesta na to alang sa mga santos, mao na itong giingon ni San Pablo ba nga sa ulugo na to ang piyesta sa walay paggamit o kanabang libadora. Kanang yes, kay kanang yes God nagpasabot na og sala. Sa to pa, ang piyesta kinahanglan mo focus ta sa kaputli. Niya mo na nga kita mga Katoliko ron ato mga piyesta pahinungod sa kabalaan sa mga santos nga no, kaya ang ilang kinabuhi mo dapat sundo na to. Wala na itong mga piyesta ron. Wala na itong mga piyesta sa daan. Kung ilisan, dili na hingon ilisan nga, wala na gay piyesta nga, giguba na to ang mandato sa Ginoo. Kundi ang transformation sa bagong testamento mo atong gipahimug-atan mga igala. So kanang igpapahulay nga Sabado, alang na sa mga Hudeyo sa daang tinuhuan. Nya gipadayon gihapon na sa Jewish religion. Pero kung Kristiyano nagali may itong tanawon mahigala, basahan na to ang kasaysayan. Kay ang logic go nato gong mga Katoliko nganong ang Seventh-day Adventist nganong Sabado ra gyud ila. Kay pagbasa nila sa Biblia Sabado man, mora may ilang nakita. Wa mo nila lantawa ang history sa Christianity nga dunay transformation ang adlaw Sabado, gitransform na siya sa adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagkabanhaw. Na manggali kuan diha, na manggali hint, na manggali mga kanabang mga sign nya wa gini nila na makita. No, kanang pasahan na nga sadang dihang nabanhaw si Kristo tanawa, di ba? Hasta kapila na repeat yun na nga magpakita siya sa adlaw Domingo. Human siya na nabanhaw. Ano di man Sabado? Kung nagpabilin nga espesyal nga adlaw kanang ikapito ka adlaw si manang nga Sabado. Mga igala. Nganong di man itunong ni Kristo nga diha siya mupakita sa dihang nabanhaw siya. Nganong Domingo man gyud. Nya mao po na ikatigom dayon sa mga tinun-an. Nya magtapig pagay sila. Siraan pagay nilang lawa kay mahadlok sila makit-an sila. Kay gi-persecute man po sila sa mga Hudeyo niadto. Sa daang tinuhuan. Sumuna nga na-develop na siya sa unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, hangtod. O na nga, kung kanang Sabado, gipadayon po na sa Kristyanismo, di kini po untang kuhan, Katoliko, Sabado, gito po unta gihapon. Pero di man nato na mabangbang mga igala. Gitransform na, o niya, di man po na ingon nga, walay gahom ang simbahan kung gitransform ang adlaw igpapahulay nga Sabado ngadto sa adlaw sa Ginoo, adlaw Domingo pinadayag 1 kay naman po'y gahom ang simbahan no katong gingon ni Kristo ang inyong idili diri siyuta idili nako sa langit ang inyong itugot usab na sa San Mateo 18:18 mga igala. O na nga kung nahinumdum ko dunay nang utana asa mo kuno gahom ang simbahan anang i-transform ang adlaw Sabado nga igpapahulay ngadto sa adlaw sa Ginoong adlaw sa Ginoo nga maong Domingo. Aha man kuno gikagahom ang mga ministro ana, tung mga pari obispo. Na Mateo 18:18 ang inyong idili diri siyuta idili nako sa langit ang inyong itugot usab. Unya moingon ta sa to pagilapas daing napulo ka sugo wala. Kay nagpabilin gituman ng sugo diha unsa man ang giingon diha magisgot og ipapahulay. Giingon diha nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. No, di ba? Ina, sugod kag Lunes, di ba ang ikapito nimo Domingo? So why nalapas nga balaod kung tanaw na tong divine law? Kay katong pili ka unsa nga adlaw ka musugod og trabaho, kana seremonial na kay wala na gi-appeals na pulo ka sugo. So mahimong usbon-usbon ang pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho. Mo nang nausob ang first day of work mo nang musangko nga atong ikapito mao nang unang adlaw semana maong Domingo. Wa na tay igong panahon no mga igala. Murag drama ni atong programa di matiwas padayon sunod Domingo. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary. Ining ubos niyong alagad Shelbert Dondoyano Senior alias Veritas. Kauban sa Pikas Lawak, Dani Luod, Tax Ilumba. Sa tanang mga amigo nato din sa RMN Dipolog. Pinanguluan sa atong maabti ka manager. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan suman sa nang si Espiritu Santo. Amen.
Radyo mo nationwide.